watching the Hope Channel. Samtang ako magpadayon ning mangit-ngit nga panaw, gibati ko ang kasakit o ang tumangkauhaw. bisan pa man may nagpabiling pagtuong gikuptan, maoy nagapadasiming tanan, kasakit walaig sa bayan, kay ginabuhi maoy ibukti. Kang Jesus nagimo ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw mo, maoy buuban, ug ibangan duling talagong isaliganin mo, maoy maglaom ang kinabuhi nga hangtod karon di ko pa makita ang kinutuban. May higayon nga mabalong ang suga kung gikuptan, bisan lisod kining panaw nga atong giapilan. awan ang mula hukay sa luma, maoy magmalaumon, unang Ginoo ang atong sunod. Kang Jesus nagimo ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw mo,
Channel, Southern Mindanao. Mubo na lang ang atong panahon. Kita ni Diyos iyang kuwaon. Mga patay iyang banhawon. Ug ang buhi iyang lalinon. Mga tahong nga huna-hunaon. Kita ni Diyos iyang sugaton. Dito unya sa kalangitan. Handang panon, bulahan ang makaambit sa naunang pagkabanhaw. Kamatayon wa na'y dapit, kay mamakwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa, sa imperno siya isugba. Kaduhang pagkabanaw, dito sila makapanghubaw. Pusoon ikaw akong kasigon, sa pag-alagad makapadayon. Aron unya imong maangkon, unawan nga pulog-pulog. Naon kadtong mga pamilya, sa pagtuuwa pagkaiusa. Asawa unya'y malalim, ug ang banamahabilin. Bulahan ang makaapit sa naunang pagkabanhaw. Kamatayon wa na'y dapit, kay mamakwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa, sa imperno sila isugba. Ikaduha pagkabanhaw, dito sila makapanghubaw. Bulahan ang makaambit sa naunang pagkabanhaw. Kamatayon wa na'y dapit, di mamakwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa, sa imperno sila isugba. Ikaduhang pagkabanhaw, sila makapanghubaw. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila makapanghubaw. Hope Channel, Southern Mindanao. Dugay na panahon nga ikaw gitawa. Dugay na panahon nga ikaw gihula. Apan ang tanan imong gibaliwala. Maski pili mo ang magpakasala. Dagandang higayon sa iyang pagtawa. Buot niya nga ikaw mo alagad na. Ang tanan
mong buhat pang baguhan na. Itog yan na karon ang kinabuhi mo. Kay kini karon mao ang panahon nga ikaw gayon mangandamig suon sa imong kaugalingon alang sa paghukom samtang nga aduna pa'y higayon. Sudunga ang tanan nagakahitabo, palandungi ang kaugalingon mo. Kanus Ama, ikaw mo alagad kaniya. Unya na bagulahi na ang tanan. Kay kini karon mao ang panahon nga ikaw gayon mangandamig suon sa imong kaugalingon alang sa paghukom samtang nga aduna pa'y higayon. Kay kini karon mao ang panahon nga ikaw gayon mangandamig suon sa imong kaugalingon alang sa paghukom samtang nga aduna pa'y higayon. Samtang nga aduna pa'y higayon. Samtang nga aduna pa'y higayon. Tonight, we are truly blessed to have with us a dedicated servant of the Lord, a man of unwavering faith, a devoted husband, a proud father, and an inspiring leader. Our speaker serves as the stewardship director of the Southern Mindanao Mission, dedicating his life to spreading the gospel and strengthening the faith of those around him. He is a proud alumnus of Mountain View College, where he earned his Bachelor of Arts in Theology in 1995. His passion for ministry has led him to serve in various districts, including Malungon, Malandag, Alabel, the City of Glan, and Central Church Atis. His commitment to God's work further drove him to pursue higher education at the Adventist International Institute of Advanced Studies, where he obtained his master's degree in ministry in 2013. Beyond his ministry, he is a loving husband to Adora Medjavilla Baguno, a dedicated high school teacher, and a proud father to Joshua M. Baguno, a third-year nursing student at Mountain View College. Tonight, let us open our hearts as we listen to his message, be encouraged by his journey, and be inspired by his deep love for ministry, family, and above all, our Lord Jesus Christ. Please join me in warmly welcoming Pastor Joel Braga Baguno. Mayong gabi mga kapaglaom, kamusta kamo? Usa ka dako na usab nga kalipay ang pagpasalamat nato sa Ginoo nga nakaabot na niining ikapito nga gabi sa ato nga pagtuon o gikan sa kailanman sa ako nga kasing-kasing gusto ko magpasalamat sa Ginoo tungod sa inyong pagsuportar sa ato nga series sa matagabi na agyud mo. Nalipay ko nga ang atong mga viewers matagabi hilabihan kadaghan. Doon na sila yung mga message, doon na sila yung mga
comment, lipay kayo sa pag-view sa inyong mga messages. Salamat kayo mga paglaom. So in behalf sa ato nga mga administrators, headed by Elder Nildo Mamag, ang ato nga president, o sa ato nga executive secretary, Pastor Enrile Yata, o sa ato nga treasurer, Sir Aldrin Hiramil, among kalipay ang pagpasalamat kaninyong tanan. Kauban sa mga directors, office staffs, o sa Hope Radio, Hope Channel, o sa tanan nga mga crew nga ni adinhi, dili masaysay ang among kalipay sa pagpasalamat kaninyong tanan. Sa di pa ta mag-ampo, gusto ko po magpasalamat sa ato mga viewers abroad na subaybay kanunay sila Uncle Edie Edgardo Babaw dito sa California, sila ni Tito og ni Alma dito sa South Dakota. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay. Sila Auntie Elizabeth, Uncle John, si Uncle John, kanunay di ay nagasubaybay sa programa sa Hope Channel Generals. Sila ni Uncle Boy, Uncle Iliel, kauban sa ilang mga pamilya. Salamat kayo sa inyong padayon sa pagsuporta sa buhat dinhi sa Southern Mindanao Mission. O sa di patamuad to sa ato nga topiko, karon nga gabi, ako mong ngayon sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pag-ampo, Ginoong Diyos. Salamat nga sa makausap kami, makatuon na usab sa imong mga pulong. Salamat nga imo kaming magiyahan, aron kami makapadayon sa among pagpanaw, paingon sa langit nun nga puloy anan. Andama ang among una-una og kasing-kasing, og salamat nga ikaw niak sa among taliwala. Maghatag ka namong kaalam og kahibalo. Kay among gitugyan, gipasalamatan. Pinagi lamang sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Karong nga gabi atong tun-an mga kapaglaom ang usa ka importante kaayo nga suwito sa balaan nga kasulatan mahitungod sa adlaw sa paghukom. Ang uban nga mga tawo naguna-una nga dili ni importante kining adlaw sa paghukom. Apan kung imong tan-awon ang balaan nga kasulatan, mahinungdanon kaayo ni alang kanatong tanan aron ta maandam sa pagbalik sa ato nga Ginoo. Now, sa lipat mo adto sa sunod nato nga mga pangutana, naay pangutana diri nga nag-ingon, unsa may dangatan sa mga tawo sa adlaw sa paghukom sa Dios? Unsa may dangatan sa tawo sa adlaw sa paghukom sa Dios? Sa inyong una-una, unsa kay dangatan sa tawo? Akong gitan-aw nga dunay duha ka mga reaksyon ang mga tawo sa adlaw sa paghukom. Maybe ang uban, kung naandam, alipay sila. Mula sila angay kabalakan. Di sila mabalaka, di sila masubo. Apan alang sa mga tawo nga walay pag-andam sa ilang kaugalingon, niini nga mga panahon, siguro mahadlok sila. Pareha gud anang sadaan bitaw ta mga kapaglaom, unya dadon ta didto atubangan sa huwes. Atubangan sa mga abogado, di ba murag mahadlok ta? Labi na kung wala ta naandam, pero kung naandam ta, nakahibaluta nga wala gyud tay sala. Di gyud ta mahadlok sa pag-atubang sa hukmanan sa atong nga Ginoo. Sama gud ani nga tawo, wa gyud siya hadlok-hadlok. Nganuman, nakahibalo siya nga ang iyang binuhatan tama diha sa atubangan sa ato nga Ginoo. So di patamuad to sa unsa may dangatan sa mga tawo sa adlaw sa paghukom. Ato sa tanawon, ang kanusa abadi ay ang adlaw sa kaluwasan. Ato sa tanawon ni kanusa ba ang adlaw sa kaluwasan? Kaya ang adlaw sa paghukom sa umalabot pamangyud nga panahon. Ato tanawon nag-ingon sa dinhi sa 1 Corinto 6 versikulo 2 nag-ingon dinhi kay siya nag-ingon sa panahon nga gikahimut-an ikaw akong gipatalinghugan. O sa adlaw sa kaluwasan, ikaw akong gitabangan, tanawa karon mao na ang adlaw nga ikaw akong gikahimutan, tanawa karon mao na ang adlaw sa kaluwasan.
Ang adlaw di ay sa kaluwasan, mga kapaglaom, karon di ay. Sa diya nga nadunggan nato ang pulong sa Ginoo, ang maayong balita, miabot sa ato nga kinabuhi ang kaluwasan. What a privilege nga niining kagabion ato nabatnan ang kaluwasan nga giandam sa Ginoo alang kanato, mga kapaglaom. So unsa man atong buhaton? Kay ang kaluwasan naa naman karon. Ang buhat 16:30 og 31 nag-ingon siya, og iyang gidalas sila sa gawas, og miingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako? Nalipay ko aning reaksyon sa mga tawo, no? Nga naghuna-una, sabay akong buhaton. Mauni ang mga tawo nga nangita gyud sa kaluwasan, mga kapaglaom. Kay kung di ta mangutana, di ta magsusi, murag wala lang sa ato ang adlaw sa paghukom. Pero ni ay mga tao nang unsa may among buhaton aron mi maluwas? Ang versikulo 31 nag-ingon siya, og kanila og mitubag, og kaniya mitubag sila nga nag-iingon, tumuo ka sa Ginoo, Ginoong Hesus, og maluwas ka, ikaw og ang imong panimalay. Samtang akong gilantaw kini nga statement, inako, dili man gyud lisod. Ang pagdawat kay Kristo, kay kanang ingon diha, tumuo ka sa Ginoong Hesus, og maluwas ka, og ikaw og ang imong panimalay. Imo lang siyang tuuhan. Imo siyang dawaton. Dili lisod. Pero sultihan ta mo, kining pagtuo nga gisulti dinhi sa balaan na kasulatan, mao ni ang pagtuo nga naay buhat. Kung nagtuo ta sa Ginoo, musunod ta sa iya. Dili kay nagtuo ko sa Ginoo, ga-praise the Lord ko sa Ginoo, pero nagmasinupakon ko kaniya, dili gyapon mo abot sa ako ang kaluwasan. Ang pagtuo sa Ginoo mao ang pagtuman sa iyang mga mando. Ang pagtuo sa Ginoo mao ang kalipay sa pag-alagad diya kaniya. Pero kung tuo-tuo lang ta sa ngalan, pero wala ta nagabuhat, dili na mao ang pagtuo nga gisulti sa Ginoo diya sa balaan nga kasulatan. Now, kanon sa abadi ay ang adlaw sa paghukom? Kay ang adlaw sa kaluwasan karon man. Kanon sa abadi ay ang adlaw sa paghukom. Nag-ingon ang buhat 17:30 ug 31. Ang Diyos wala lamang nanumbaling sa maong mga panahon sa kaburong. Kining kaburong mauning kinibitang masinupilon, pagkamasinupakon, pagkadautan. Makita nimo ang atong kalibutan nga ginapuy-an karon. Grabe na kadautan, mga kapaglaom. Pero ang Diyos wala lamang nanumbaling sa pagkadautan sa mga tao karon sa kalibutan. Ngano ka? Apan karon siya nagsugo sa tanang mga tao bisan diin sa paghinulsol. Abi ninyo kung ako pa lang ang Ginoo, no? Kanang mga tao nga mamatay tao, mangawat, maghimo og dagko nga mga krimen, ako diyan ang patyon. Kung ako ang Ginoo, para nga di na wala na yung mga tao nga mag-suffer pag yun sa ilahang mga dili maayo nga may nuhatan. Pero maayo kay ang Ginoo, gitagaan sa Ginoo chances ang mga tao nga mga daotan. Tanawan niyo? Apan karon siya nagsugo sa mga tao bisan diin sa paghinulsol. Kay nga naman, kay siya nagtudlo na og adlaw kanos asubay sa katarungan, iyang pagahukman ang kalibutan pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo alang niini og kini iyang gipanghimatud-an ngadto sa tanang mga tawo pinaagi sa pagkabanhaw kaniya gikan sa mga patay. Gusto sa Ginoo nga bisan unsa ta kadautan karon maghinulsulta. Mag-alagad ta sa Ginoo, magsunod ta diha sa iya, magtuo ta diha sa iya. Ngano man, dili tiyaw-tiyaw ang umalabot nga panahon. Iyang hukman ang kalibutan. Iyang laglagon ang mga dautan. Mao ni nga iyang gipahibalo kanato karon nga gabi nga kita maghinulsol og magsunod diha kaniya. Karon,
Kinsa ba di ay nganong kinahanglan man ta maghinulsol? Nganong kinahanglan man ta mutuo? Kinsa ba di ay ang moatubang sa hukmanan ni Kristo? Pwede ba nga ang mga papa lang kay sila ang head of the family? Pa, ikaw lang ang mag-represent sa amo dito ni mama o sa imong mga anak. Pwede ka, ha? O pwede ba nga ang mama kay murag isog-isog ang mama? Murag grabe og baba ang mama, pwede ra siya maka-reason out dito atubangan sa Ginoo, ikaw lang dito ang mo represent sa amo sa adlaw sa hukmanan. Pwede ka mga kapaglaom? Ato tanawon, nag-ingon dinhi ang 2 Korinto 5 bersikulo 10, kinsa ba ang mga tubang yun sa atubangan sa Ginoo sa adlaw sa paghukom? Nag-ingon siya kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo. Uy, kitang tanan di ay Dili pwede nga ang papa lang o ang mama lang. Nagpadayon siya, aron ang matag-usa. Hala, ang matag-usa. Gibalik na po do. Kitang tanan. Unya, gibalik na po. Aron ang matag-usa. Magadawat, sumala sa nabuhat sa iyang lawas, maayo o daotan. Higala. Dili sa yun di ay ang atong maatubang sa umalabot nga panahon. Individual ta. Dili pwede nga, magmili kami og abogado, among himuong representative dito. Dili pwede. Isa-usa, isa-isa yun ta. Dili yun ta makatago sa atubangan sa Ginoo sa adlaw sa paghukom, mga kapaglaom. So, ato ning tanawon, ato ning tagaan o pagtagad sa ato nga kinabuhi. Now, unsa may atong himuon, kinahanglan nga himuon nato. Kaya ang adlaw sa paghukom, dili man sayon. Karon ang adlaw sa kaluwasan, okay lang. Pero sa umulabot nga panahon, dili sayon ang atong pag-aatubangon. Unsa man ang atong himuon karon? Ang Santiago 2, versikulo 12 og 13 nag-iyon siya, kinahanglan magasulti og magabuhat kamo ingon sa mga tawo nga pagahukman ubos sa kasunguan sa kagawasan. Kay ang paghukom way ko kaluoy alang sa mga tawo nga wala nagapakitag kaluoy. Ngani ang kaluoy magadaog batok sa hukom. Higala og mga kapaglaom, grabe ang tugon sa Ginoo. Unsa daw? Kinahanglan karon magasulti og magabuhat ta nga daw muatubang na ta sa hukmanan sa Ginoo ugma. Karon ang uban manggod wala sila kabalo nga naay hukmanan sa umalabot nga panahon, na ipaghukom sa umalabot nga panahon, na sige lang istorya nga makapasakit na sa uban nga mga tawo. Buhat nga dili maayo atubangan sa ilahang isig katawo. Atong bantayan ang atong baba. Usa ta musulti, atong una-unaon kung makapasakit ba ni sa atong isig katawo. Ang atong binuhatan ba, mahimo ba ni nga panalangin ngadto sa uban? Nga naman, tanawan nyo, kay ang hukom way ko kaluoy. Ang hukom sa Ginoo sa umalabot nga panahon, way ko kaluoy, alang sa mga tao nga wala nagpakitag kaluoy. Karon gani, pag gusto lang taa, sa umalabot nga panahon, atong maatubang ning hukom nga way ko kaluoy. Ngani ang kaluoy magadaog batok sa hukom. Karon nga panahon, ang kaluoy naa pa sa taas. Ang hukom naa pa sa ubos. Pero muabot ang panahon, mga kapaglaom, nga mabali na. Ang kaluoy na nasa ubos, ang paghukom na mauna yun ang magdominar. Dili sa yun ang atong ma-experiensyahan sa umalabot na panahon. So tungod ni ini, nag-ingon ang Ginoo alang sa mga tao nga nagaandam sa ilang kaugalingon karon. Ang Malakias 3:16 nag-ingon siya, unya ang may kahadlok ang hiyuba magasulti ang usa og usa, og si hiyuba mamati og magpatalingog. Og ang usa kabasahon sa handumanan gisulat sa atubangan niya alang kanila nga may kahadlok og nga nagapamalandong sa iyang ngalan. Ang sunod nga bersikulo, og kon ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga naisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya igatambog ngadto sa linaw nga kalayo. Dako nga pribilehiyo mga kapaglaom, no? Alang sa mga tawo nga nagaandam.
sa ilang kaugalingon adlaw sa paghukom. Nga naman, ang ilang binuhatan, isulat dito sa basahon sa kinabuhi. Sila maghangyo sa Ginoo, ang Ginoo mamati yun. Ang pinakadelikado yun, kadtong mga tao nga ang ilang mga ngalan, dili masulat sa basahon sa kinabuhi. Kay kung ang ngalan na to, dili masulat sa basahon sa kinabuhi, dito yun na sa basahon sa kamatayon. Mo na nga, everyday magbantay yun ta sa atong mga liniyukan, atong sinultian kay naay manulunda nga nagatali sa ato mga binuhatan every moment sa ato nga kinabuhi. Basi baya inigbalik sa Ginoo, daghan ang atong gipasulat dito sa basahon sa kamatayon, gamay lang dinhi sa basahon sa kinabuhi na pagtimbang ana didto gyud ta sa kalaglagan mga kapaglaom. So nalipay ta nga nahibal-an nato nga sa umalabot nga panahon do na gyoy paghukom ang Ginoo alang kanatong tanan. 1 Pedro 4 versikulo 17 ning siya kay panahon na nga pagasugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios. Og kon kini magasugod man kanato unsa man kahaydangatan sa mga tawo nga wala nagatuman sa maayong balita sa Dios. Kapaglaom, ang paghukom daw magasugod sa balay sa Dios. O ang mga tao kinahanglan magasunod niini. Kung dili ta mosunod sa maayong balita, unsa kay dangatan sa ato nga kinabuhi? Mo ni questionable kayo, no? Kung dili nato sundon ang maayong balita sa Dios, unsa man ang maayong balita sa Dios? Mauna ang Biblia. Sige tagbasa sa Biblia, pero sige po tag supak, unsa may dangatan nato sa umalabot nga panahon? Ang atong dangatan sa umalabot nga panahon, mao ang kalaglagan nga giandam sa Ginoo diya sa adlaw sa paghukom. Malipay ta karon nga gabi nga pinaagi niini atong nasuta mga kapaglaom. Ang gihimo sa Ginoo sa ato nga kinabuhi karon. Gani karon nga panahon tuwa siya sa langit. Naglingkod siya sa tuong trono sa iyang amahan. Naga-imbestigar siya sa ato nga kinabuhi. Mao na nga naay gitawag karon nga pre-investigative judgment. Sa uban nga pagkasulti, pre-advent judgment. Sa wala pa sa di pa siya mobalik, iyang gina-imbestigar ang ato nga kinabuhi. Mao bitaw na nga kung makasala ta, gisultihan ta nga mangayo kita og pasaylo maginulsulta. Unya ang atong pag-ampo, atong i-direct ngadto sa Ginoo. Kay naatay usa ka man lalaban. Doon natay abogado nga si Ginoong Hesus. Ang ginahimo ni Ginoong Hesus karon, siya ang atong tigpataliwala. For example, ako nakasala ko, moyong ko, Ginoong Hesus, gusto ko mangayog pasaylo sa akong mga sala. Si Ginoong Hesus, ingon nga tigpataliwala nato, iyang isulti dito sa amahan ang atong mga sala. Amahan, si Joel, gusto nga mangayog pasaylo sa iyang mga sala. Amahan, pasayloa si Joel. Malipay ta nga ingani ang iyang ginahimo karon. Naga-pre-investigate siya sa atong mga kasalanan. Og iyang ipadala ang balaan nga Espiritu Santo sa ato, aron nga ang Espiritu Santo maoy mag-convict sa ato nga kinabuhi. Mao bitaw na kung makasala ta, di ba makonsensyahan ta? Sala man gyud akong gihimo oy. Because of the Holy Spirit na nga nagahimo og dagko nga mga mirakulo diha sa atong kinabuhi nga ang aron nga ang atong sala atong mapangayuan og pasaylo ngadto sa Ginoo. Kay nga naman naatay tigpatilawala nga mao si Ginoong Hesus. Dagan mga tawo karon nga wala nagauna-una nga naadi ay pre-investigative judgment, no? Wala sila nagauna-una. Kay humani ining pre-investigative judgment, mubalik si Ginoong Hesus, dili na siya magdalaog, di na siya mag-pre-investigate. Ang iyang dadon is final judgment, executory judgment, mga kaigsunan. I-execute na niya ang paghukom alang sa mga tawo nga wala nagasunod diha kaniya. Now, ang pinadayag 22 versikulo 12, tanawa mo abot ako sa dili madugay,
nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Mubalik si Ginoong Hesus sa di madugay, magdala na siya sa iyang ipamalos sa matag usa kanato mga kapaglaom. Unsa ba ang gusto nimo nga balos nga dadon sa Ginoo diya sa imo nga kinabuhi? Pero sultihan ta ka, kung ikaw nagapangandam kanunay, ang balos nga dadon sa Ginoo sa imo kinabuhi nga walay katapusan. Kung ikaw nagapasagad, kung ikaw nagabasa Biblia pero wala ka gasunod, kamatayon gihapon ang imong balos mga kapaglaom. Apan kung imong ginasunod ang Ginoo, kinabuhi nga walay katapusan ang imong mabatnan mga kapaglaom. So tungod niini dunay duha ka mga butang. No, tulo ka mga butang nga akong ibilin alang kanatong tanan karong nga gabi aron nga maandam ta sa adlaw sa paghukom sa ato nga Ginoo. Dinhi sa 1 Juan 1:9 nag-ingon siya, kung isugid ta ang ato mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga tungod ni ana mo pasaylo sa ato mga sala og magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Una nato nga himuon aron kita maandam sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, mao ni number 1. Isugid lang nato ngadto kay Kristo kanunay ang atong mga sala. Tungod sa atong pagkatawhanon makasala man gyud ta. Bisan atong mga tinan-awan usahay, makasala man yun. Atong binuhatan, atong sinultian. Pero wala problema, isugid lang yun adlaw-adlaw ngadto kay Kristo ang atong mga sala. Ang uban manggod nga mga tao, kung makasala sila, dito nila isugid sa tawo pod. Abi niyo ang tawo manggod, makasala mangyapon ang tawo gud. Wala manggoy perpekto nga tawo dinhi sa kalibutan. So kung isugid na ako sala dito, ingon ang uban, mas mayon ta nagpadala ka og pagkaon kay kuhaan. Pero kung istorya gani ang imong isugid dito, chismis pa ka. Mao na nga wala tay kasiguruhan kung dito ta sa tawo magsugid sa ato mga sala. Apan ang Biblia nagsulti sa ato, dito gyud kay Kristo nato isugid ang atong mga sala. Wala na gyud lain nga atong sugiran sa atong mga sala. Ikaduha nga atong himuon mga kapaglaom, aron nga maandam ta sa adlaw sa paghukom ni Kristo, dinhi sa Ecclesiastes 12:13 o 14 nag-ingon sa kini mao ang katapusan sa tanang butang, ang tanan na dungog na kahadloki ang Dios. Number 2 nga atong himuon, kahadlokan nato ang Dios. Unsa may buoti pasabot sa Biblia niining pulo nga kahadlokan nato ang Dios. Pareha ba ni sa una sa mga bata pata nga kung mugunit na gani ang atong papa o mama o bunal, mudagan na ta kay mahadlok ta? Dili. Ang pagkahadlok sa Dios mao ang pagsunod sa iyang mga mando alang kanato. Kung ako nahadlok sa Dios, musimba ko sa Dios. Kung ako nahadlok sa Dios, musunod ko sa iyang mga pulong. Kung ako nahadlok sa Dios, malipay ko sa pagsunod kanunay diha kaniya. Mao ni ikaduha, kahadlokan nato ang Dios. Og ang number 3 og ang katapusan, mao ni katapusan, og bantayi ang iyang mga sugo. Ang ikatulo, mao di ay nga kung gusto ta nga maandam alang sa atubang sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, ang ikatulo, bantayan nato ang iyang mga sugo. Nganuman, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. Ang pagbantay diay sa sugo sa Dios, mao ni ang katungdanan sa tawo. Kung ako tawo, inigdantaw na ko sa salamin tawo ko, anaadyo ko'y katungdanan sa pagtuman sa sugo sa Dios. Pero kung mutanaw ko sa salamin, dili man ko tawo. Mananap man ko, pwede nga, dili ka musunod sa sugo sa Ginoo. Di ka magbantay sa sugo sa Ginoo. Apan, gihimo ta sa Ginoo, sama sa iyang dagway, tawo ta mga kapaglaom. Mauni ang tibuok nato nga katungdanan. Kaya ang verse 14, nag-iingon siya, kung atong lapason ang sugo sa Dios, nag-iingon siya dili, kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat, ngadto sa paghukom. Uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan ang maayo kun bisan ang dautan. Kung ang akong kinabuhi malinapason sa Ginoo, for example, mupatay yung tawo, adado na dito sa hukmanan sa umalabot nga panahon.
Kung ang ako nga kinabuhi mangawat yun ko, mulapas yun ko, kay naa sa sugo sa Ginoo, na iyong dili ka mangawat yun ko. Adado na dito sa hukmanan sa Diyos. Nag-iwan na Ginoo, dili ka magsimba og Dios, ako musimba yun ko. Adado na dito sa hukmanan sa Diyos. Mga igsuon, what a privilege nga gisultian kita sa Ginoo. Nga atong kinabuhi din sa kalibutan, murata ginasala kanunay. Dapat atong maibaluan nga ato gining bantayan. Kay nga naman, muatubang ta sa hukmanan ni Kristo sa umalabot nga panahon. So in summary, mga kapaglaom, tulo ka mga butang nga angayan nato nga pagabuhaton aron maandam kita sa adlaw sa paghukom sa Dios. Number 1, isugid ta ang atong mga sala ngadto lamang kay Kristo. Number 2, sundo nato siya og alagaron o simbahon nato ang Ginoo. Wala man tayo lain simbahon, ang Ginoo ra gyud. Og ang number 3, nag-iingon siya dinhi, bantayan nato ang iyang mga sugo. Nganuman, kay mauni ang atong katungdanan, ang pagbantay sa sugo sa Dios. Nabi ito uban mga tao maingon nga, wala na nang sugo karon. Lamiing nun ba nga, sa to pa, pwede na ta magpatay. Pwede na ta mangawat, kaya wala na sugo karon. Nga naman lagi nga ang tao, kung ang tao makapatay, kung madakpan, isulod man lagi sa prisuan. Nga naman lagi kung ang tao mangawat, unya madakpan, isulod man lagi sa prisuan. Nagpasabot nga na ang gihapon ang sugo. Actually ka ng sugo bitaw sa ato nga, sa police station o sa munisipyo o sa ato nga mga barangay, dira man gihapon na nila gikuha sa balaan nga kasulatan. Mao na nga dapat atong masayran mga kapaglaom nga ang sugo sa Ginoo importante gihapon kini alang sa ato nga kinabuhi. Pagkatahom nga kung kita masinulundon sa Ginoo sama niini nga tawo, wa gyud siya hadlok-hadlok sa pag-atubang sa atubangan sa Ginoo. Wa gyud siya hadlok-hadlok. Kay abi ninyo mga kapaglaom, sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, ang basihanan iyang kasuguan. Iyang kasuguan. Kay kung sa adlaw sa paghukom kung wala pay basihanan, magribatol ko sa Ginoo oy. Pusambol may uri Ginoo, Joel, dili ka maluwas. Moy ko sa Ginoo, Ginoo unsa may basihan nimo? Nganong di man ko nimo luwason? Wala man kay basihanan. Di ba maka-reason out ha? Pero kung naay gani basihanan nga kasuguan, wala tayong malutsan diha mga kaigsunan. For example, mo yung Ginoo, Joel, dili ka maluwas. Mo yung Ginoo, unsa may akong atraso di ay ngano ko maluwas. Mingon siya, diri nakapatay ka. Unya dili sa sugo nag-ingon, dili ka magpatay. Nya nakapatay man ka, wala man imo gihinursulan, dili ka makabaton sa kaluwasan. Naagyoy basihanan mga kapaglaom ang atong pag-aatubangon sa adlaw sa paghukom. Malipay ta karon nga gabi nga ang Ginoo naghatag kanato og giya. Mao ang balaan nga kasulatan. Naadya tanan ang atong passport paingon sa langit mga kapaglaom. Ang Ginoo maayo kaayo, iya tang ginagiyahan, iya tang ginaagbayan, iya tang giyahan paingon sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay dili gusto ang Ginoo mga kapaglaom nga mawala ang atong kinabuhi. Dili ta makabaton sa kaluwasan. Imagine ang imo ug akong kinabuhi iyang gipakamatyan sa cross. Dili basta-basta na ang imong kinabuhi. Dugo og kinabuhi ni Ginoong Hesus ang nahasol anang imong kinabuhi ug akong kinabuhi. Mao nga grabe ang iyang paghigugma sa ato. Dili siya gusto nga ma-miss nato ang iyahang kaluwasan nga gitanyag sa ato nga kinabuhi. Muna nga kanunay gusto siya mag-guide sa ato nga kinabuhi. Gusto niya nga kita magigsuod kaniya. Gusto niya nga ang atong relasyon magasuod sa matag karon ug unya pinaagi sa pagbasa sa balaan nga kasulatan og pag-ampo kanunay mga kapaglaom. Karong nga gabi atong naibaluan nga ang pagbalik sa Ginoo duol na. Sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, magdala na siya og final judgment mga kapaglaom. Ug kanang pagbalik niya, maybe tonight, maybe tomorrow,
Mao nga adlaw-adlaw ato gyud andamon ang atong kinabuhi. Inyo ba nga gihandom sa inyong kinabuhi nga sa adlaw sa paghukom kita magmalipayon sa pag-atubang sa iya nga hukmanan? Ug di ta mahadlok, mao ba na ang inyong handom mga kapaglaom? Mao po na ang akong handom sa kinabuhi. Munang every now and then magangyo ko sa Ginoo, tabangi ko sa pagsunod kanimo. Kaya ang hukom nimo sa umalabot nga panahon dili sayon. Busa, ako mong hayoon karon nga gabi sa pagtugyan sa inyong kaugalingon, pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Kay maulan ni ang pamaagi nga maandam ta sa iyang paghukom. Og makabaton ta sa kinabuhi nga walay katapusan, sa kalipay magkigkauban ta kaniya hangtod na sa walay katapusan. Magampo ta mga kapaglaom. Dios namo nga gamhanan. Dili masaysay ang among kalipay sa pagpasalamat kanimo. Tungod sa imong pag-uban sa amo nga pagtuon sa imong pulong niining kagabion. Salamat sa mga pahimangno gikan sa balaan ng kasulatan. Nga among nabatnan nga sa umalabot nga panahon duna di adlaw sa paghukom. Ug samtang ambli pa ang kaluwasan karon, amo ning ihatag ang among kaugalingon diha kanimo. Ug tabangi kami nga malikay sa adlaw sa paghukom ug makabaton kami sa kalipay sa pagdawat sa ganti sa kinabuhi nga walay katapusan. Tabangi ang among mga viewers, bisan asa sila karon, ibubo ang imong panalangin. Tabangi ang ilang mga negosyo, pagpangimpliyo, kahayupan mga pananom, uban pangasari sa pangitaan, nga sa matag adlaw di mo sila pakulangan sila ang panginahanglan. Tabangi man ang ilang mga kabataan nga nagatunga, ihatag ang kaalam ug ang kalampusan. Salamat nga imo kaming husahon sa usa ka gugma ug pag-andam. Aron nga kung ikaw mo balik sa bisan unsa nga panahon, maybe tonight, maybe tomorrow, andam kaming tanan sa pagsugat kanimo ug makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat sa pagtubag mo sa pagampo. Kaya amo kining gitugyan gipasalamatan pinaagi lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. You're watching the Hope Channel.